The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Welcome na usab niining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios pinaagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Karong adlaw doon kita ilan usab nga pagtulunan, although this is some kind of a review o gikinahanglan kining balik-balikon sublion aron sa ingon niya na di na gyud makalimtan sa imong panumduman. So okay, kanimo magtotoo sayod ka na kung sa imong buhaton aron ikaw maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo di pa magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay. Ang uluhan sa atong tunanan nga doktrina mao napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Okay? Unas tanan. Alang kanimo kini mga ang magtotoo, fellow believer. Nakabay suliran sa imong kinabuhi? Of course, everyone has problems in life, right? That is normal as human beings. Again, that is normal. If you say to me, man ko'y problema sa kinabuhi, well, congratulations kung wa kay problema. But sooner or later, ang problema sa kinabuhi will just automatically come to your life. Mientras nagaginawa ka pa, mao na'y may tabo gyud. Okay? Now, akong balikon, kitang tanang mga tao nga niining kalibutan na moatubang og mga problema sa atong kinabuhi. We are going to face problems in life. Madako ba na o magamay ba ng problema? Problems come to our life. Mamagtotoo ka ba o madili magtotoo? You may be a believer in Christ or an unbeliever. Now, alang kanimo fellow believer, ang tanan mong problema dugay rang gisulbad sa Dios. Gisulbad ng daan kanang tanan mong mga problema sa imong kinabuhi, bisan pagani sa kaniadtong wa pabuhata sa Dios ang kalibutan. He already solved all your problems in life in eternity past. So, follow me very well on this. Now, ani ang kamatuoran bahis problema nga tubangon sa mga Kristiyanon? Ingon man mga solusyon nga gipahimutang sa Dios. Okay? Now, di man nga matag problema sa kinabuhi, anay solusyon nga gilatid diha sa balaang kasulatan. Okay? Mo nang patunon ta aron atong masahiran ni kining mga solusyon ha. Now, you find and learn the solutions pinagi lang sa pagtuon o pagkatuon sa pulong sa Dios through the power pinagi sa home, sa pagpuno sa Espiritu Santo o sa kanang tuon ini
pagtuon ini pinagi sa kalifikado pagayo nga pastor. Now diya sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13, kini na kanayon, He, God the Holy Spirit kini, will lead you and guide you into all truth. Now, kung ba hinagani sa Christian problem solving, ani ang pipilang ka mga pamaagi, the nuts and bolts, so to speak, kung saan pagsusi, pagsuta, o pag-ila sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi, humanta tuuhi, o dawata si Ginoong Hesukristo ingon nga atong Diyos ug manluluwas. Akong ipatanaw kanimo ang imong kapilian. Inig kasi natin ni mo magubot nga higayon. Chaotic times. Umo ka na atong giingon nga imong kapilian. Now, of course, kinahanglang imong gamiton ka ng imong kabubuton sa pagpili. Mugamit ka ba niya na o dili? Kung mo desidir ka nga buot kang mugamit niya na, you will have the means sa pagsagubang sa bisag unsang suliran nga moabot sa imong kinabuhi. Aniya karon ang napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. Ang popular English term ni ini, God's 10 problem-solving devices. O aniya. Okay. Okay, now. Adunay mga kanang so, di pa ta mo tukbil yun, yan ang napo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. Adunay mga problema sa kinabuhi nga daw di mabangbang, meaning sa English pa insurmountable, mayingon katingali. Ang tinuod, they are not. Dili gina kay insurmountable na sila. Dinhe musod ang ingon ta trick. Yes. The trick is ang paggamit sa problem-solving devices nga iya sa Diyos. Well, hinoon, di man nimo magatunan kini sila overnight, dili. Dili nimo madali. Okay? Nanginahanglan ni og pasensya, kakugi. They build on one another sa samtang magatubo ka spiritually. Kanang imong faith muscles, maganaman na mo kaligon pinagi sa imong exercise, correct? Well, of course, kung ipanginaot nga madasig ka sa pag-advance spiritually on a daily basis. Adlaw-adlaw manggod, manigitaw progressive sanctification. Ang Kolosas 2:3 nagkanayo sa English. For in Him are all the hidden treasures of wisdom and knowledge. Ang pagkatoon sa pag-unahuna sa unahuna ni Ginoong Hesukristo, matod ba sa 1 Corinto 2:16, mao ang Yahweh. That's the key sa pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi. Mao kini ang magahatag kanimo sa tawgon taog espirituhanon nga X-ray vision. Lahi ang imong pagtanaw sa mga butang kaysa mga butang nga way kaalam sa Dios. Because you have a different viewpoint kaysa mga dili magtotoo nga niyaning kalibutana. Ang Dios non nga una-una, divine viewpoint, mao na mapuli sa tawhanon nga panguna-una. Di man niyang prinsipyo, human solutions are no solutions. God's solutions are the only real, genuine solutions. Now, hay man God's 10 problem-solving devices. Okay. Ang naguna nini, sayod ka na.
labi na kaninyong mga taod-taod ng nagasubay ng atong ministry, mao ang rebound. Okay? Ang rebound, mao gyoy una. Una sa tanan, mao ni. Nagauna. Kay kung dili ka mogamit ni ining maong problem-solving device, na kay mahimo sa sunod nga mga problem-solving devices. Okay. Ako lang ning lakbitan ni pag kanang pagsaysay ni. Ang naguna gyud nga problem-solving device mao nga rebound. Kini magasulbad sa suliran sa unsa may sulbadon sa atong personal nga mga sala. Okay? Ikaduha, ang pagpuno sa Espiritu Santo. Unsa may kanang sulbahon ini. It solves the problem sa kinaiyang makasasala. Ikatulo, mao ni gitawag og faith rest drill. Kini magasulbad sa suliran sa kanang katalagman. Problem of adversity. Ikaupat, gitawag og grace orientation. Kini magasulbad sa suliran sa tao trying to please God pinagi sa iyang kaugalingong paningkamot. Okay? Ikalima, doctrinal orientation. Kini magasangkap sa mga solusyon sa tanang mga problema. Ikaunom, personal sense of destiny. Kini magasulbad sa suliran sa gitawag sa English og self-absorption o pagkamabahitason. Ikapito, personal love for God. Kini magasangkap sa pagdasig aron ikaw masinugdanon sa Dios o sa iyang protokol nga plano. Ikawalo, impersonal love for all mankind. Kini magasulbad sa mga suliran bahig mga katawan, mga tao ba. Ikasiyam, sharing the happiness of God. Kini magasangkap og ingon ta lasting happiness, tranquility of soul, na kay kalinaw diya si mugalag. O ganyan ka na po ang imong pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo, occupation with Christ, magsulbad kini sa suliran of unrealistic expectations sets the priorities for life. Now, wala gito kung iingon ni mo kaniya nga na ay mga taong maingon di na mabangbang niya ang suliran. Ang buta sa bot sa English ba, insurmountable. Dili man gad, there's no such thing at di ni mo mabangbang. So mo to ang iyon ni mo na ay kanang inunta paagi, trick. Mao ang paggamit ni mga kanang paagis pagsulbad sa mga suliran nga iya sa Dios. No, mo lagi to ang iyon ni mo. Dili ni mo ni magkatunan overnight. Nga mandali ni mo ba? Kalit ni mong mahibawa dili. Mao ni nga itong paagis pagtuon sa Diyos, mao ni giingon og inculcation method. Sinilsilay. Now, kana magkuyog ng repetition. Mao nang nakalinggat ka nga you have noticed that there are times that we do repeat and repeat and repeat some emphasis on some doctrinal rationales. So, kini ko nga itong gitunan, mao ni mga huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Imagine, di man itong prinsipyo ha, nga di na unta kini mo makalimtan. Human solutions are no solutions. Only God's solutions are
the genuine, absolute solutions. Magampol Amahan na mong langit nun, salamat nining grasya nga mong ipahimuslan. Pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa imong pagtudlo ka na mo nini, mga butang nga mong magamit sa mga adlaw nga kasinatian sa kinabuhi. Ingon nga imong mga anak. O ba ni kami, dasiga kami pinagay sa gahom sa Espiritu Santo, nga mo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat nga mong Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ug din aron kami magpadayon ning among adlaw nga pagpakaon sa among tagsa-tagsa kagalag sa imong mga pulong. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.